Mga kapuso, this morning ato makauban ang usa ka Mindanawan nga maka-inspire gayud ang ginahimo sa katilingban, labi na sa mga tawo sa Manolo Fortich sa Bukidnon. Gawa siyang pagka-social worker, nangita sab siya og paagi nga makatabang kanila, pinaagi sa pag-source out og solar power alang sa komunidad. To know more of his story, ato makauban mismo si Sir Clive Donor Lara Uwayan. Sir Clive, good morning and welcome dinhi sa At Home with GMA Regional TV na makita sa Tibok, Mindanao. Kumusta ka this morning? Hi sir, good morning. Okay lang gihapon. Padayon lang gihapon og panarbaho o panerbisyo alang sa atong mga kakawhan. Alright, maayo kaya na ka sa maayong kahimtang karong panahon na Sir Clive. Pero sir, unang-una, tell us unsa ba ang storya paunsa ka naabot diha sa hilit nga lugar sa Manolo Fortich, partikular na diha sa sitio Gilang-Gilang. Kana no nakaabot day ko dira nga lugar kay mo dira ko na assign no. Nagtrabaho day ko sa DSWD as community assistant. So under ko sa MCCTIP program sa DSWD Region 10. So ang focus man go nga programa sir is to help the IP community dito sa mga geographically disadvantaged areas. So dito sa Manolo, isa ang barangay Gilang-Gilang na na-identify as the GIDA area. Atong isgutan kining Solar Power Project Initiative nimo diha alang sa komunidad. Paunsa ba ni nagsugod nga proyekto? Nag-start gid mi siya way back kung wala ko na sayo 2018 yun ang draft gibali na ko ani. Kani man gud akong trabaho sir. Adto ko sa community nako kay ako'y mag-monitor sa education ug health nga status sa ako mga IT community. So kato nga mga tuiga sir nga during sa akong validation, monitoring, ang turnout sir kay kanang gamay or daghan ang mga bata nga niintag og eskwela o dili kay gadto sa health center. So alarming na para sa amoa kay so, kanang amo manggong goal sa among department is i-push yun nga makaspila gyud tanan walay bata nga di ko makaspila. Nakato nga time sir, ang reason gyud daw nila sa mga mama nga ano ilang anak nang mustela kay una sir tungod sa kalayo sa lugar sa ilahang balay dito padulong sa eskwelahan kung aha. So dayong nag-start ang pandemic sir nga ang rason daw nila sa ilahang ngano naundan ilang anak is kanang kuan mag-module. O kana gamay kayo as in daghan kayo nangundang adto sir dayon. Ang kuan man gud sa mama sir kay ana sila nga sir kanang unsaon man ninamo nga isad kami wala kayo minakaspila magbisod gani mig tudlo. Tapos kanang gikan mi sa buntag banarbaho pag abot sa gabi magtudlo mi na wala mi suga kanang bisan kwanda kono kanang kandila pero kung magduko sila murag tawagon gid sila bitaw sa kakapoy. Karon, kumusta na ba ang kahimtang sa komunidad nga padayon nimong ginatabangan diha sa Manolo Fortich, Sir Clive? Nagbunga na ba ang Solar Power Initiative nimo dihang lugar? Karon sir, kung papapanon nimo kumusta, di ko kaingon nga 100% okay na sila. Kay kulang ra gyud tong solar panels nga kung gi kanang mo nahatag. Pero kung papapanon nimo sir, ang ratio sa mga bata na ninitan po nag-eskwela, murag nanako sa mga 98%. Nag-eskwela na din sila, sir. On a personal note, Sir Clive, alang kanimo unsa ba ang nagtukmod sa imo nga mag-extend pagayon og dugang tabang ngadto sa komunidad nga imo nang ginatabangan despite nga in the first place gahatag na ka og serbisyo kanila? Okay, ang nag-inspire gud sa ako, sir, no, is katong kuan kanang ako dili man jud ni bilong sa kanang dato nga pamilya. And then more based sa experience ko na ako na unsa kalisod ang wala kay kuryente. And then kana jud nga kuan jud sir kana nga kuan sa akong mama o papa reminder sa ako nga bahalag unsa kalisod ang butang or unsa nimo kawalang-wala mo tabang jud ka. All the best gayod sa imong ginahimo, Sir Clive, ug nakita gyud nako ang pagka-genuine sa imong kasing-kasing. Busa karong buntaga, basin aduna kay mensahe ngadto sa atong mga kapuso viewers nga naglantaw karon. To inspire gyud bitaw kita isip guro usa ka simple lang kuan tao sa atong komunidad og dili na kinahanglan og
usa ka dakong ranggo para mutabang sa atong komunidad. Ibutang lang gyud sa atong kaugalingon nga bisan ginagmay ug wala kay ranggo sa kuan, pwede ka mutabang, pwede ka mo share sa imong talent, sa imong ideas, mapahatod nimo na sa inyong komunidad. Daghang salamat sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Sir Clive Uwayan, padayon sa paghatod og serbisyo ngadto sa katawhan. Daghang pong salamat, sir. Kini ang At Home with GMA Regional TV.